Hello mga ka-shurikat ag sa mga katkat. Hello, hello, hello. And for today's video mga ka-shurikat, galaag-laag tal karong adlaw mga ka-shurikat no. Nice kaayo ang adlaw mga ka-shurikat. Bahalag init no. Bahalag masunog ang atong panit basta kay makalaag-laag ta diring dapita mga ka-shurikat nya. Nako diri dapit sa simbahan mga ka-shurikat no. Gasuri-suri ko diring dapita kay nice maka view ang simbahan mga ka-shurikat. Mara kog makahinumdum sa simbahan sa somewhere in Visayas mga ka-shurikat ba. Nice kay siya tan-awon no. Nya murag sirado man siya mga ka-shurikat dili ta kasulod didto. Munang diri ako nagpuis-pois sa gawa sa balay, gawa sa balay, gawa sa simbahan mga ka-shurikat. Ako lagi feel ang momentum din dapita. Kay nice man kay ang view sa simbahan. Nya ma-feel jud ako ang moment na murag na ako sa Pilipinas. Nya mingaw diri mga ka-shurikat no. Wala kay mga tao diri mga ka-shurikat kay ang mga tao naa dito sa may dagat mga ka-shurikat tungod sa nice sa weather. Ingon ani jud ang mga Swedish diri mga ka-shurikat basta nice ang weather manggawas jud sa mga ka-shurikat. Magpadagat na sila kay para nice kay naganahan sa magpatantan mga ka-shurikat gud ganahan sa magpaitom nya. Kita atong panit kay kayo mangga bitag panit mga ka-shurikat no manang murag kuan jud kay ta murag halinon kita diring dapita sa mga Swedish ba kay nice bitag panit mga ka-shurikat nya. Lamion patag mga shomelat charis. Bitaw mga ka-shurikat oy nya nice kay ang view diri dapita sa kung ano sa luyo diri sa simbahan mga ka-shurikat kay na siya mga kanang kahoy ba nya pwede ka maglingkod-lingkod diri mag-imot-imot diri nya hayahay siya mga ka-shurikat no nya. Feel man jud nimo ang momentum diri dapita mga ka-shurikat kay hayahay man siya makapawala sa kaalimo og makatangtang sa singot sa bugan mga ka-shurikat kay gisingot na jud akong bugan mga ka-shurikat tungod sa kainit no nya. Akong panit diri gapilit-pilit na mga ka-shurikat kay ganihara ko galakaw-lakaw diri sa init no nya mingaw jud kaayo kanang laging feel nato mga ka-shurikat ba mag content creator ta balag wala mo tan-aw sa atong